Hi everyone. Again, my name is Pia Sofia from 99.1 Energy FM Kinapawan. We play the best music and right now we are here in Kinapawan City's Palengke at exactly building number 2. This time, dirita mangita sa atong lucky winners for our Golden Max products. Tara! Alright, sige, mangita to sa tuang lucky winner this afternoon diri sa building number 2. Naa diri si Ma'am. Hi, Ma'am! Unsa to pangalan? Floor. Flor. Uy, ikaw ang business owner diri, Ma'am? Oo. Unsa to ang bestseller nga bulad karon? Karong bulana, karong semana, karong adlaw. Murag, wala may bestseller dire kayo. Tanan jud no lami. Pero unsa may pinakalami, ang bulad o ako? Siyempre, ikaw gyud. Naghuna-huna pag yun si Ma'am. Karon Ma'am, congratulations kay ikaw ang napili namo nga winner nga makakuha sa Golden Max products. Nakadungog na ba ka Golden Max products? Murag karon pa kadungog na ba? Karon pa kadungog si Ma'am Flor. Pila nang edad ni Ma'am Flor? 58 na. 58? Mura pa man kag 40? Mura lang man tagka ng best friends, magkumari lang. Murag di ka to si Ma'am. Pero karon Ma'am, para makuha nimo ang Golden Max products, nalang kay buhaton. Mupili ra ka. Kung musayaw ba ka o mutubag sa among pangutana. Sayaw o tanong? Tanong na lang. Tanong na lang, ano di makamusayaw? Di ko kabaluan na. Mas dako ang premyo kung musayaw ka. Pag-sure diha. Di ka ka mo tuos ako, Di ko katuuhan. Sumutubag na lang ka. Tubag na lang ko. Ready na ba ka sa among pangutana? Ready na. Murag luya naman kay. Uy, murag ato income kay Jismil naman kay. Uy, sobra kay luya naman kaayo. Ready na ba ka? Ready na. Kuwang pa. Sige na, good. Sige na, do. Ready na ba si Ma'am Flor makadaog o Golden Max products? Ready. Ready! Ang pangutana. Unsa ang the best nga sawsawan sa bulad? Suka. Sinama. Dili ketchup? Dili. Urag, dili man kasigurado. Lahi man ang ketchup. Lahi. Abi na kog ketchup. Para sa Chicken Joy. Ay, para sa Chicken Joy. Ang tubag ni Ma'am Flor kay Suka. suka. Kanang sinamak na lami nga nagisili ba, no? Mo gyud. Alright, congratulations na kadaog si Ma'am Flor og Golden Max products. Igawas na itong papremyo. Karon ka, kay wa ka kabaloon sa Golden Max products, karon makabalo na ka unsay Golden Max products. Dara, kuha imong papremyo. Mauna siya. Oh, halagi kilatis gid ni Ma'am. Murag di siya sigurado. Kana, sige. Golden. Unsay mo maingon? Salamat kay mo ni ako yan yung napilian. Yes, di ba? Swerte kay ka. Kanang swerte kay mo kagwapa karong adlaw. I think. Na kay gusto i-greet, na kay gusto i-shout out kay karon ang tibuok kalibutan nagatanaw sa imuha. Wala nagtanaw ulit sila di ay. Wala sila nagtanaw. Lain pod o di sila mo tanaw. Basig na i-greet imong pamilya, imuhang loved ones, imong mga amigo. Sige. Ay salamat kayo sa Golden Max product nga gihatag sa surprise nga naghatag ani. Gapaminaw bag sira, gapaminaw bag radyo si Ma'am. Paminaw ba mi? Sige, karon maminaw kag 99.1 Energy FM. Kung dili lang ka gusto makadaog pag ingon ani, daghan pa kag madaugan pa. Okay? Okay. Okay, 99.1 kuha na imuhang radyo din ha, aron mas makadaog pa kag daghang pa premyo. Mapaload man na siya, mapa-cake man sa Don's Cafe, Purple Yum Cakes, daghan kay mig pa-premyo gikan sa KMCC o sa Golden Max products. Okay, salamat kayo. Salamat kayo Ma'am Flor, congratulations.